Ing inin ni ako karon diri kay nag-house tour ko diri sa balay ni GangGang. Mo ni si GangGang kanang nakapula dira nga nakakuan spaghetti. Nabulingit pa rin. Kaning perting makeup sa profile picture niya sa personal nagkabulingit ang na. Wag may ing inin ni gwapa man siya sa personal, mas gwapa gid siya sa picture. Oh, di ba? Ora nagpalit pa gid mi og kuan. Pasamaadto ko diri palitan ko niya ani kuan oh. Kani oh. Kani pagkaon sa ilaga gani. Akong duolon mga igalaki na nag-request. Nangutana siya sa ko atong ni Agi nga kinsa man ang babayi nga kauban nimo dira sa video kay ano kung nga si GangGang kana. Mo nang ipaila-ilat mo kay GangGang og katong niingon nga kinsa man ang kaning atras kayo og agtang ay ko si Margie na mo na si Margie ayo na mo kaning nagtanawa o nagbukot-bukot og habol sa ulo. Ngani niyo naligo siya ang iyang trapo yung habol ano naka-orange. No, nagsuot pa jud og silupin nga kuan. Ingini ni nagpajamag silupin. Dolo na. Ako nagdaw pajamag silupin. Mo na sila na. Ganina ngadto ko kay Ilay. Akong gitur ang balay ni Ilig ni Ing ug ni Ilis. Ang mansyon ya karon diri na pug ko. Tanawa ra gud. Hapit ka sa balay ni Kuan. Ay wa ko ni hapit dito sa balay ni Kuan oy ni Madam nga gabuliskad lang ilong. Gasudlot rang matang ora gyud gwapa ingini ni. Aw naman ni siya diri oh ingini ni mo nga nami diri karon. Ano karon nako ka matikod nga magtagalog pala ako kasi marami ang tumatan-aw sa atin na Tagalog. Ngayon ko lang namatikdan na kalokalik pala ni GangGang si Judy Ann. Tingnan mo oh. Judy kamukha niya si Judy Ann Santos, no? Tingnan. No? Ano ba si Judy Ann ka to na maligyag ginamo sa bangkiroan? Ini mo ni siya. Ang trabaho ani niya making way hugason maghugas-hugas. Upat ani niya. Oh, ganina pag hugason oh nakadungog man gud mo no. Ganina pa ning hugason wa pa no man. Ingini ni kay mo na yan diri magsige. Pa man gud siya kay basta home quarantine. Mangita gina siya. Oh. Oh, dara oh, doolan mo ni tanawon to sa bangag. Mo ni si Margie oh. Ngano sige kagatawa da Margie? Margie. Ay dagan mo lainan ni Margie mo dagan mo nag. Tanawa ka itong video ko ba? Ini kinsa man ning nasa video. Di na iyang tanam yang giangkon. Ini kinsa man ni. Gino ko gi-video jud ko ni Ilay. Gilive pa jud ni Ilay ko. Kokoy busy kayo. Oh, kinsa man na nanawag. Gawas ko na bulat sa niya bis. Pagawson ko nako. Ano si Margie oh. Ora nang kag otitod Margie.